Sa atong unang pagbasa, gi sulti ni San Pablo ngadto kang Tito, kay kanis Tito mao man ni murag iyang leader leader, murag obispo iyang gipili, nga himuan og mga pangulo ang matag lungsod kay nag-organize man sila mga simbahan niya. Ang pangulo, gibutangan ni San Pablo diri mga basic nga kaning kinaiya nga angayng batunan isip pangulo sa simbahan nga nagdaa og kaluwasan. Importante kaayo nga dili sa lawayon ang kinabuhi sa usa ka pangulo. Pwede sa ning i-apply sa mga ginikanan kay kamo may pangulo sa gagmayng simbahan nga mao ang pamilya. Kinahanglan dili sa lawayon ang inyong kinabuhi. Mao na kada mga amahan nga mga bit or inahan nga mga bit, dako kay na siya kadaot sa kinabuhi sa mga bata. Apil na sa na mga ginikanan nga way kasal, nagpuyo-puyo lang, dili magampo, dili mga lawat, dako kay nag-impact nga bati ngadto sa mga anak. Mo nang niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang sala mahitabo gid na, pero alaot kadtong tao nga mao'y hinungdan nga makasala ang gagmayng bata. Mo nang niingon siya diri, maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog og usa ka dakong galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng bata sa pagpakasala. Gilingi ay mong tupad, ingnawa ka makaangin sa gagmayng bata. Ingna ko no. Kana ding siging yaw-yaw, siging kasaba, sige pagyong balikas, panghapak, pangusi, panglatos. Unsa may imong gitudlo sa mga bata ana? Nga kamao sad silang muyaw-yaw, mangusi, manghapak, mamalikas, manglatos. Mao man na siya god. Nya moingon dita, disiplinahon ang bata, pader. Di na mao. Ang saktong disiplina sa bata mao ang dili nimo siya tagaan og negative mga yawanon nga mga kahimtang. Sa ato pa, ang unang magdisiplina ang ginikanan. Nga dili unta manggawas sa imong baba ang mga yawanon nga butang kay motakod man na ngadto sa imong anak. Ikaw say disiplina. Nya pinaagi ana, kung ang imong anak makakuha og mga negative didto sa silingan, didto bas eskwelahan, kadungog sila nga mamalikas, nya wa sila kadungog diha sa inyong balay nga naay mamalikas, naay magsigig yaw-yaw, muingon na sila ngadto, "Uy, bad mana." Muana sila. Kamao nang mobadlong. Bad mana, labi na kadungog siya mingon, "Atay ani." Ay, na may daghang mga batan-on ngayon ana, labi na magduwag computer. Kayata ani, ay, atay biya ani, ay, ana. Nya makadungog na ang imong anak nga wa gyud maanad, muingon din na siya, "Ayaw ana bay kay bad mana." Pero na, mao sa na iyang nadunggan nimo na mo sabat sa na didto. Ngi lingi ako sabi mong tupad. Ing na wa kayawa diya. Na wa kayawa. Aw na unsa may gipangsulting San Pablo aron malikayan to katong mga sala? Niingon siya diri, kinahanglan nga ang pangulo dili sa lawayon, usaray asawa, ug ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Nya moingon din siya diri, kinahanglan nga matinagdanon, dili magkusmod ang naong, matidagdanon siya, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, Balaan ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa pagtulunan nga kasaligan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban. Ug mao ni ang kinabuhi sa mga santos nga atong gi-recognize sa simbahan. Daghan man kay mga santos, pero ga-recognize lang tag pipila. Mao na si San Martin of Tours or San Martin the Merciful nga obispo, na convert man ni siya. Nahimo ni siyang military niya, ni convert niya, nahimong pari pagkaedad niya og mga 71 or dide mga og 1916 ni si 316. Pagka 371, nakuha ni siya, nahimong obispo, o gikan sa 371 AD hangtod sa 397, mga 26 years obispo siya. Daghan kay siya nahimong kausaban sa simbahan. Nagtukod siya mga kaning monasteryo, seminaries para sa training sa mga pari, o kung naay mag-away nga mga pari, bisan gani mga obispo, iya din ang adtuon niya, iya dayong i-reconcile hangtod Dios katapusang kuan na gid niya moment. Ga-reconcile siya og usa ka mga pari or usa ka parokya nga ang mga pari nag-away. Iyang giadto ug didto siya namatay adtong maong parokya. Hantod Dios katapusan sa iyang ginhawa, gituma niya ang pagkamaayong modelo nga alagad sa Ginoo. Ug para nako, maunta ni ang puy-an sa ato mga ginikanang mga Katoliko. Magsigig rosaryo dihas pamilya aron ang mga anak makakita nga naa ning pag-ampo. Dako-dakoon ninyo inyong altar, anha mo diha mangluhod. Dili kay ang TV mo iporting dakoa, ang laptop o ang computers mo daghan kay palibot ni adto magyampungad ang mga anak. Okay ra man na tingali, pero kinahanglan na agid mo dakong altar ug mangluhod gyud mo haron magrosaryo. Naa na sa inyong balay? Kinsay naghimo ani, taas ang kamot? Congratulations, pwede na mo mga matay. Bitaw. Pero kamo wa maghimo, sige gasto anang tibing dagko kay tanan nya, inutang ra ba? Nadugang-dugang lang mo sa inyong problema. Nana, kami sa una, among altar gamay kaayo kay gamay kay among balay, wa sa ikapalit sila sa mama o kanang mga nindot nga mga imahin. Kadto ra yung mga naas kalendaryo nga gipanggunting-gunting niya anang panahon sa anong kalendaryo ba niya ipapilit nga to. Perti daghana among bongbong, pulo puno sa mga ana mga Maria, Lourdes, Saint Joseph, ana pangguntingon man tapos tuig butang adto. Niya among altar kadto ra yung imahen nga gamay kayo nga nangaplubo na sad ang naong sa Birhen Fatima. Pero kada gyud gabi eh, magrosaryo gyud sila sa mga magpapa. Mao na nga nakaton-katon sa aming mga anak, di gumikitag pari didto. Kahugan, na motungas bago ng pari. Panahon ra gyud pista, Hulyo 28, among pista nga una. Niya og mag-uwan, kusog ang uwan, awa nay pari kay dangog magkaayo niya, sapa pa, lisod. Pero kadtong ilang rosaryo, moadtog kapilya kaupat sa usa ka semana, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado, magrosaryo didto sa kapilya. Dad-on sad ming mga anak, ako mo'y usa sa kusog kay mokuyog. Og bisan pa sa akong pagkasiaw, pagkabadlongon, ingnon tang punga, nakat-on-kat-on gyud ko, nisod sa akong hunahuna o kasing-kasing kining pag-ampo og pagsalig sa Ginoo. Mao na, gipuy-an ni nako hangtod karon, anya na, nagwali na. Di ba? Kusog na kay mangulikta. Ah, di ba? Maligya pag slot. Nya ako sad karon na sa ko'y struggle. Kinahanglan sad ko mahimong more or less modelo sa maayong pamatasan dinhi sa atong parokya o diha simbahan. Gikono lingi ay mong tupad, ingna okay ra nimo, Father. Ingna okayhan ra kang Father. Pangutana ba? Ay lang ko sulti-sultihi. Kamo lay pangutana diha. Kay mohonghong man sana, okay ra man pero di sad okay usahay. Ana. Molibak man sad mo usahay, no? Oh, na inyo mo na usahay malibakan sad ko, makasab-an, masawayan diha social media, sawayon sad ko. Kay ang sala lagi mahitabo. Pero unsa may pinakanindot nga kinaiya sa tao nga modelo sa kaayo, kana sang kamaong muangkon sa iyang sala, kamaong mangayog pasaylo. Yes, makasa man gid ta, makapaninghag ta, makapangaway ta, makapanghusga ta, pero pangayog pasaylo og makaamgo na ka. Dili kay ato yung dipinsahan ang atong sayop. Mo na si Kristo niingon siya nga kung naa kay pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, kay niingon man iya mga apostoles, "Lord, murag lisod mo na imong gisulti, dugangi ang among pagtuo." Gisayonan ka ana nga kun ang imong isig katawo makasaog kapila to kapitos usa ka adlaw, pasayloa sad kapito na. Kami ganis unab makuan lami kasalag sa kausa kausay kaduha, latos dayon ana. Maunsa na kita, labi nag katulo na. Ikaw ha, katulo na ni hapak dayon, katulo ra. Pero ang gustong Kristo, bisag kapito pa, balik-balikon, siging pasaylo. Unsa may gikinahanglan? Pagtuo. Ug unsa may pagtuo? Ang pagtuo nga ang pulong sa Ginoo mao gi atong balik-balikon pagsunod. Ug unsa may pulong sa Ginoo? Matud pang San Pablo dire nga ang tumong nganong ato ning buhaton tungod kay naatay paglaom sa kinabuhi nga umaabot didto sa langit. Ang mensahe sa Ginoo iyang gipadayag aron ta maandam og madasig sa pag-adtog langit. Nilingian na sa imong tupad. Ina okay ra nimo og moadto na kag langit ugma. Na okay ra nimo. Nakita ra ba sa simba ko oy, unya na na na. Kanindot sa langit. Pagkanindot sa langit. Unya mahadlok pa kitang moadtog langit. Ngano man, wa lagi pangandoy. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, "Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong." Ay pagsigtan-aw ng imong naong. Ayaw kawili anang naong sa imong tupad. Kay di na makalangit. Ang panganduya, ang naong sa Ginoo. O na panganduya. Nya kanus amang kakakita ana sa atong paagi dinhi kung magsigi kag palit og slot. Ngano man, inig palit nimo og slot, ang Ginoo mopakita sa iyang naong nimo. Mao bitaw na ang tanan na malit og slot nato malipay gyud. Wa jud ko kabati nga naay nipalit og slot nga niingon ako, "Pagpalit na kog slot, Pader, naguol gyud kog maayo kay nakapalit kog slot." Wa. Tanan gyud nakapalit og slot, lipay gyud. Nilingay imong tupad, inakapila na ka nalipay. Nakapila na ka nalipay. Oh, naiuban mulingon sa unsa may lipay ah. Wa day mo palit og slot. Mao na. So ang atong slot karon, update lang gamay, atong SBF dag 43,307 na ang atong halin, naapay 16,693 ka slots nga makalipay ninyo. Tag 500 pesos ra ni siya. Nya gusto mo lipay-lipay pag yung dako, naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Na niabot na sag 304 ang atong 16 slot challenge. Nya ang atong Sitio MM para itukod natog mga balay karong sugod ron tingaling mga simanaha o sunod simana ba o karong bang simanaha makasugod ta, nahalina na tag 42,431 na apay 27,569 ka slots nga available nga makalipay ninyo. Tag 100 pesos ra gyud. Kanus agud ta malipay maayo nga 100 pesos kung imo ra gyud nang ipalit og slot. Pero ipalit na nimo og bugas, maglingo-lingo pa ka kay gamay na lang gyud mapalit, tag 60 ng kilo, tag 70 na. Pero ipalit og slot, di ba, mudaghan na hastang imong kalipay. Yan nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 201 ka 61 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nindot, no? Nya ngato sang DSAP katong investment slot, lima naman lang to ka slot ang nahibilin, na nasay nahalin nga duha, tulo na lang ka slots. Oh, kamong gusto yung malipay maayo, palit mo aning atong DSAP tag 500,000 per slot. Oh, ana, nya na 25% interest per annum. Tulo na lang ka slots ang available. Kining tanan atong gibuhat haron ang kwarta magamit nato sa pagpalambo sa atong katilingban, kanang pagpangtukod og balay, dako kay nagkalambuan ang paghatag og mga bugas ngadto sa mga kabos, tabang aning mga masakiton, dako kay nagkalambuan kaysa magsige tag-away sama na arong ilang giawayan diya sa ato mga politicians, naghisgot og mga bilyon-bilyon, napay trilyon, sige silag away, sigig sinawayay, sigig pasangin lanay og kinsay hinungdan kuno nga wa maayong pagkagamit kining mga milyon-milyon, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, pero wa gyoy moangkon nga ako. Way moangkon nga ako. Apil ko ana. Magsige gyud talabola gyud. Mao na mahimot ang modelo sa kaayo basta kamautang moangkon sa atong sala. Mo bitan na dinis misa kusog itang moingon, "Akong sala, akong sala, akong dakong sala." Dili ta magsagingon, "Akong sala, imo sang sala, ilang sala, akong sala." Oh, ana ha? Sige, last na lang lingi sa imong tupad, practice practice. Ing na daghan baya kog sa, ing na ba? Ing na daghan baya kog sala. Ana. Pasaylo ako kay daghan kog sala. Oh, ana, nya ang imo mo ng asawa imong gilingi, moingon siya, "Bitaw, bitaw, may ni angkod kang buanga ka." Ah, kana buangon sa nang asawa ha. Kung may mayo bitaw, may mo angkod ka. Otro mo sa na siyang sad-an god. Maginang ko na lang, inigingos ba na, day, naabi ako'y sa, mingos ang asawa, "Same to you." Ah, ana no. Nindot kayo, di na gina magkaaway.